Christmas tree sa frente. Dari na kami ato. No?
balay sa among tuyo. Okay guys, nami sa sulod sa Maria Luisa. Grabe kadako ni nga village. Marag tibuok bukid. Nindot kayo ang view diri sa sulod. Labi na dani kay landong. Dagko kay mga balay. Buhol sa lubok pa. Lubok. Naman po yung lubok dere sa south. Dead end ni dere no? Bakinganan. Nindot kayo pati yung Bugnawa. Baking. Panahon. What's snacks?